Kinami diri sa merkado na plat ang ligid namo. Amo na ayuhon sa sakyanan dere. Amo ni pulihag ligid. First time ba ko nagpulig ligid karon ha. So ato na paon ang nga diri sa likod ang sirba. So ako ni pulihan karon ha. Wait lang. So, permiro, bukal ka natin siya. Saka na siya. Namay lang adya kung paon lang. Di ba ipapaak mo na primero diha? Namay. Isa. Lab na may tarpaulin dito sa luyo. Katoy kuan ihapin. Tarpaulin ba? Ano ba? Kabaw ra ba lab? Basta kay paak. Iso jud siya kay mahagba ng auto. Ayan nato sa ni. Sunod na buhaton. Ato sa tanggalo ng bolt samtang naka-down pa siya para hugot. Nay mo al kontra, ha. Para mo al kontra ang ground. E kung imo ni al sa tanan, tuyong mo ni gina siya maabli. Baliktad siguro. Paluag. Jadi madag kamot-kamot. Silon. Hindi gamit kung kamot. Sa shop kay pusilon ra na. Mumat. Ka. Init kay dira. Adjust lang. So karon naluwag na siya, atan na siya. Asan? Ng bolt, taasan na ito ni dire. Saka na ito, humok naman na.
Okay naman na, love. Taas na siya. Love, di na, ni. Saka na. Love, na, saka na. Okay na na. Flat man, pag hindi na, masulod. Flat mo na siya mo, nang hindi siya. Flat mo. Mana, So, ito na rin, tanggalon. So, nakuman na dito. Dahil, nag-video siya. Okay. Trip ka, parang kita. Lantas niya. So, pag naalsa na mo puli, naluwagan na mo kanina, hindi mo na tanggalon, manmalon, gihumok naman siya. Pwede na kamuton. Make sure nga maalsa na ni siya, kaya para pagtanggal ni mo, humok tanggalon niya, dali na sa tumasulod. Hindi mo niya flat kung manghal niya. Dapat na siya. Ato natanggal ang ligid. So, hindi siya dapat pinagkat. Okay. Okay. So, ato ibutang na yung sa kaligid. Na-stop na. So nahuman na may pagpuli sa ligid, nahuman na pagpuli sa ligid. So ang reserve ako gagamit temporarily, pero ang katong na flat dado na mo dito sa vulcanizing shop amo paayo. So mga to na kami sa vulcanizing shop diri sa may Kalahuan dapit. So para once maayo siya, ipuli na mo, pulihan ang reserva kay reserva mo na. Pabutangan lang na maghangin ang reserva. Kaya medyo flat siya. So mga to na may. Okay. So okay ra ang pagpuli, dali ra first time na ako pero na-figure out so na ako ang pamahagyang principle. So init lang dire pero sige lang okay ana man dyan. So nga to na may. Nalalab ka pa na ako eh. Siya ay nagtabang na ko dire. O sige, bye bye. Ito na ko.
Okay, nabutang na ang karaang ligid. Okay na ni, humana. Dalira kayo, oy. Pusaray, buslot. So, mga na yung karaan nga ligid ay. Ang reserve na sa likod, butang na na mo. So, Nako na sila. asa man doon? Na, tanaw. So, tanamig ligid ha. So, humana ni siya, humana. Okay, humana mi nagpa-puli og ligid. So, manguli nami. Okay na ang ligid. Ang reserve, gigamit na mo. So, okay. So, katong ligid nga na flat, amo gipa-bulkit, amo sa siya gibalik diri pagbutang. Ang reserve nga gipuli na mo ganina, reserve jud siya. Kay design ito pang reserve. So gipahanginan lang namo kay usos mga hangin. So tanggal siya giputang diri. So nga to dali ra sila magtrabaho kay naman sila pneumatic gud nga kon. Pneumatic nga kanang air gun ba. So dali ka tanggalan ng ligid. Precision dyan. Dali sa gibulkit. Pagkuha sa kuan bakit ituyok no. O pagtanggal po sa rim, naabot sila pneumatic sad. Dali ra kayo lagi. So okay, manguli na mi kay time na sad. Sundo pa bata na malas 3 na. So salamat sa Ginoo nga okay ra si Franco na magkaron biyahe. Pero na itong So thank you Lord. So ugma magpalit jud mig ligid ani kay nagpis na jud kayo. 5 years na po ang ligid namo which is mo jud na life sa ligid 5 years. So okay, bye-bye. Thank you and God bless. Good afternoon everyone.